Kani si Jesus sa dinhi na siya sa kalibutan, murag daghan-daghan sa ni siya gipanulti nga makaingon tang wa siya mutahod sa mahal nga Birhen Maria nga iyang inahan. Kabantay mo kadtong dito sa templo, wa siya mananghid 12 anyos siya, wa siya mananghid nga magpabilin. 3 ka adlaw nga nangita sila si Maria o si Jose iyang ginikanan. Pagkakita ni Maria ni Jesus dito taliwala sa mga magtutudlo sa balao dito sa templo, giingnan ni Maria, dong nganong gibuhat maninimo namo nga imong ginikanan, wa ba ka masayod nga ako ug ang imong amahan nabalaka kaayong nangita nimo sud sa 3 ka adlaw? Nga ang tubag ni Jesus, nganong nangita man mo nako, wa ba mo masayod nga anhi majud ko sa balay sa akong amahan? Wagi siya mo ingon siyang inahan, ma, sorry kayo ha, wa ko kapananghid. Way tahod, no? Di ka mo kuno ba mga ginikanan, di mga yog sorry inyong anak, insultuhon pa ka. Tanaw ni mo ni ara madikas balay sa imong uyab, bata bayhana ka, wa man ka mag-text nako, nganong ni ama ka dinihigda unsa, wa di ka masayod mga lab makay nako kong uyab, munang ni ako dinihigda. Unsay mo isulti? Isip ginikanan. Sus, bisag kung sa tingali ka kabuutan amot lang ka nya, lain na sad kadto na sang dito sa Kasalaskana, ingon dayon si Maria, dong wa na sila'y bino. Ingon sa day si Jesus, hoy babae, tanawa wa gitahod, hoy babae, wa tay labot dinhi, bisita rata, gawas pa wa pa moabot ang akong takna, wa gitahod. Ana nakaron kanina sad niya nagwali siya dito, daghang kay mga tao, believe kay niya mga tao, kay nindot kay siya muwalib, porti pa niya kagamhanan, hasta mga yawa mahinginlan. Nakaingon ang ni usa ka babae nga usa sa tingali ni kainahan nga nakaingon ba, tanong akong anak pariha palang anak niya, basi sa buangon sa niyang anak tingali. Mo nang nakaingon ang babae, pagkabulahan sa babae nga nagsabak, ang sa tingin nga nagsabak og nagpasuso kanimo, pasabot pagkabulahan sa nahimo nimong inahan. Unsay tubag ni Jesus? Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Wag siya mingon, bitaw kay kana akong mama buutan magid na siya. Wa, iyan ang giditsog tubag. Unsa? Bulahan akong mama, mas bulahan tong naminaw ug nagtuman sa pulong sa Dios. Wa gitahod. Sige ra batag ampo-ampo ani. Saman ganahan mo inyong anak pariha anak, labi nagmasuma cum laude, nya mo ingon dahil pagkabulahan sa imong inahan, siya mas bulahan kitong kasigig tuon nya bright. Ang saman kamo makadungog mo ginikanan sa imong way batasan ni panuway dako di na mo angko na mo atubangas mga tao. Pero mga igsoon, kining tanan nga gibuhat ni Jesus, yang mga storya wa magita dito no, gisuwat naman lang ni, wa kita kay baos aktual unsay ekspresyon siyang naong, unsa ginya pagsulti ang kinatibukan. Pero sa tinud-anay ang tanan niyang gisulti ngadto ni Maria pulos nag-highlight, nagsintro ba kinsa si Maria sa kinabuhi ni Jesus dinhi sa kalibutan, nga siya di ay mao ang kaabag sa kaluwasan, modelo sa kaluwasan,
hangtod sa katapusas kalibutan. Ngano man tungod kay si Maria, grabe kaayo ka-obedient, loving, humble, heroic obedience to God's words. Ang pulong sa Ginoo mao'y sentro sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. Mauna nga kining gisulti ni Hesus sama atong ningon siya, nganong nangita pa man mo nako, wa ba mo masayon nga anhi yukos balay sa akong amahan? Pagsulti ni Hesus niadto, si Maria misugot dayon, kay ang nagsulti mauman ang pulong sa Dios. Mao tong matud pas Bible, wa kasabot si Maria ug ang iyang bana si Jose apan mihilom si Maria o gitipigan niya ang tanan sulod sa iyang kasing-kasing. Masabot ana nga si Maria iyang gitipigan ang pulong sa Dios. Nya unsa may pulong sa Dios nga mao sa iyang gitudlo niya ngadto sa sunod nga mga kaliwatan labi na nato. Diha gyud pabilin sa templo sa Dios. Diha gyud sa templo sa amahan, mao ginay atong priority. Mabutan ang donata dinhi gitudlo-tudlo sa mga bata kanang madomingo ako man ang ipa-recite ni sodo man sa akong hunahuna nako nindot sa nila hugot ba hugot kahinungdo mo sa akong gitudlo sa mga bata unsa to, the best place to visit is the church and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Pila kabuok ninyong mga ginikanan nga nagtudlo sa inyong mga anak nga ang pinakanindot yung lugar nga bisitahon nato kanunay mao ang templo sa Dios. Tasang kamot tinuod yung katudlo ha, tanawa wa gyud. Pila kabuok ninyo nga nagsigig tudlo sa inyong mga anak nga ang pinaka-best yun nga activity aning kalibutan nga kinahanglan mo apil kita kana yung santos nga misa. Tasang kamot mao na tulo ra kabuok ambot o gitudloan pasajud ka no, kana bang mapakita sa pulong og sa buhat nga pwede nimong biyaan ang tanan nimong labhonon ug naa kay bisita, pwede nimong biyaan kay musimba gyud ka, nyag mukuyog ang imong bisita pakuyogon ug di mo kuyog ibilin las balay. Oy, ang uban mo imong pader wa ko kasimba ni atong naaging Domingo. Ngano man sad abot man gud akong igsuon gikas abroad niya kigpanoroy man. Mao tong ako usang gisuroy kay mouli naman sad sila dayon. Nako usa lang gyud ka oras wa gyud ka kaanhi dinhi. Biyaan lang to nimo ko sa ka-oras nya manoroy na mo the whole day. Di gyud makaya. Sa maikog man sa tapader kay mao pa may pagkita namo mga buangon kay tas tanan ana na siya katong pag-ingon ni Hesus, hoy babae wap amo abot ang akong takna. Si Maria unsa may na siyang nahuna ingon dayos Maria sunda lang ang tanan niyang isulti kay kanang pulong nga iyang isulti damhana na mo yang gisulti sa mga servers sunda lang yun ang tanan niyang gisulti. Mo to si Jesus wa moabot iyang takna pero nakasabot siya ang iyang mama misalig sa iyang pulong. Mao tong naingon si Jesus, punag tubig kining unom katadyaw nya human tilawi, pag tilaw nahimong lamiang bino. Unang milagro ngano man kay si Maria misalig sa pulong sa Dios. Kanang wa na mo'y bugas nya moingon ang Ginoo ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Mosalig mo ana dili. Wa na kay bugas wa na kay mahimo putla na nakas kurinti pero ang isulti ni Jesus ibaligya ang tanan mong kabtangan unya ang halin ipalit og slat. Unsa man? Motuman ka na dili. Dito ba? Moingon mo unsa ka pa din? Lisod man kita diri, putlanan man kita suga, mahatag na noon tag nayabang. Ana kita.
Ngano man di ay kinsa may makapahimo sa tubig nga mahimong bino, ikaw di ay ang pulong sa Ginoo. Nya pulong man sa Ginoo nga ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Sunda na. Tanaw na tong mamatay bakas gutom. Si St. Francis of Assisi ni sunod ana wa man mamatay sa gutom hangtod karon naa man gyapon mga Franciscan communities. Si Mother Teresa of Calcutta ug daghan pang mga santos wa man mamatay sa gutom. Naa pa man gani ron sila nag-alagad pa man hangtod karon ang ilang mga sumusunod. Kita lang nilingi ay mong tupad nadaghan na kag napalit nga slot. Pero ustaan na ita, daghan kay mong napalit nga pagkaon, daghan mong napalit nga mga imnonon, daghan mong napalit nga mga igsusulob, daghan mong napalit nga mga anang load. Pero panagsa kayo mo palit og slot na to din bisag tag 100 ra gid na panagsa ra gyud kayo mo palit. May lang mo palit o kausas usa ka semana or kung nagigay na grabe na gyud kay kakabuutan ang kausas usa ka semana bisan na lang kausas usa ka buwan. Pero ang kwarta gi-reserve gyud sa akong palitunon nga para sa akong gusto dili sa gusto sa pulong sa Dios. So kanira bang atong slot ang imig para ni sa atong kapistahan karon. Last day na lang karon sa atong pagpamaligya. Ang atong gibaligya 20,000 ka slots. Ang halin nato 15,489 na apay 4,511. Mahurot ka ni karon? Hinaot unta nga mo palit mo karong tanan bisag karon lang pista man gyud Santos nga Rosario. Pila gani na kamisteryohan ang Santos nga Rosario? Pila? 4 na kamisteryohan. Nya kada misteryohan na ay 5 ka misteryo na so 20 ka buok. So karong adlaw pamalit mo labing minus 20 ka slots. Karon haron makumpleto ni mong rosaryo 20 slots tag 100 2,000. Di ba? Palit mo dili. Tanan gyud ayaw na to kwentaha katong imong giagian sa una. Ako palit sa ko karon. Palit ko ron og kuan. Ani nga challenge kay na naman jud ko sige palit kada Lunes man ko mo palit og slot. Pero karon ako ning espesyal og palit ha. Espesyal tag palit kay haron mahurot ning 4,511 nga ato ning kwentahon hangtod ugma Domingo hangtod na gini sa mga Miyerkules tingali atong kwentahon og pila gyud atong kuan. Grabe kayo ang mahal nga birhen sa iyang pagpakita og gugma nato. Kagahapon gipistahan ang mahal nga birhen sa Fatima dito sa Capilinia di Fatima dito sa San Remigio. Gubot kayo ang mga nanimba kay humans communion or towards the end sa communion nakita nila ang adlaw nga misayaw nuto nang hilak og maayo. Si Archbishop Palma mao'y nagmisa. Nimisa ko dito alas 2 wa na ni sayaw. Ambot ni sayaw baka tong kulikta ato. Ang pakita ba sa Ginoo ba? Nagdag-om pagyud kuno to, nagwan-uwan pagyud ning gawas gyud ang adlaw o misayaw. Nako ang nindot gyud nga dancing sun dili ka nang naa sa sky or naa sa langit. Kanindot unta kung ang dancing sun naas imong kasing-kasing. Kana bang malipayon ka nga mosunod unsay gustos Ginoo. Kay ang maghatag og kalinaw nato mao gyud ang Ginoo. Sa unang pagbasa niingon diri kamong mga dautan
gunobo na mo sa Ginoo. Mungit-ngit ang kalibutan para kaninyo. Apan inighari na sa Ginoo alang sa mga maayo, mahimo kuno ang kamingawan nga Ehipto ingon man ang Idumea. Mga kaaway sa mga buutan panimaslan sa Ginoo. May magpuyo na kuno ngadto sa Huda ug sa Jerusalem hangtod sa kahangturan, ug magpuyo ang Ginoo didto uban kanila. Ang nindot kung magsigitag sunod sa pulong sa Ginoo, naagid ning gitawag na to progress sa katong kinabuhi, kalambuan. Wa gyoy magpingit sa kalisod basta gasunod tas Ginoo. Usa na ni ana kining atong duwa-duwa dinhi nga palit og slat. Duwa-duwa ra gid ni, pero nindot kaayo kana bitang na ay buta nga dili maka-text ditso niya moingon ra, Father, ako yung gipaningkamutan nga makahatag ko nimo og usa ka slat. Buta nga dili ka kita, pero ang iyang kasing-kasing nagsayaw sa kamaya nga mohatag og slat. Naasay makakita pero nabuta asa ang palitan ng slat. Sige lag agi-agi. Naay pobre kaayo naningkamot yung palit og slat, bisan pa og galisod na siya kay habal-habal driver ni ari pagidiri kay mo palit og slat. Naahinooy nagsigig sakay sa balhabal, daghan kayo kwarta, wa siya kita nga naa day kwarta ang iyang pitaka para ipalit og slat. Nasay niabot diri nga nipalit og duha ka disap kagahapon. Sugod siya biyahe alas 3 sa kaadlawon. Naabot siya dinhi mga alas 10 or alas 9 buntag. Para lang yun muhatod sa iyang disap. Tagpila ni atong disap? 500,000. Ang iyang gihatod duha ka slots. Ni sakay nagabal-habal diha. Nya paghuman ako, painit. Ay lang pa dir kay nakapainit nako. Nako, kaon sa diri sa ay na lang. Mobalik man sa dayon ko karon. Kay alas 11 man mularga sa ang barko akong sakyan balik sa among lugar. Ira jud tong gituyo nga rin. Nya ila kuno tong igpapalit og sakyanan kay naman sila negosyo, palit as lag sakyanan siyang asawa, nya iyang giingnan niyang asawa, day di lang sana nato ipalit karon og sakyanan ato usa nang ibutang ato si simbahang Padersiano. Ya sige, okay ra, di lang ta palit sakyanan, ato lang ibutang ato. Ana, anong mura mo dili mo daig ani mga tawhana atong pakpakan. Salamat kay mao na doon na natay nadawat nga 71 slots na pledges para sa atong disap nya 43 slots na ang actual natong nadawat na investment. Kuha nga nalag usa ka slot para aton mahatag ang partial payment ngadto sa atong tag-iya diasyuta. Usa na lang ka slot. Di ba? Kamo wa man gid mo malipay ani kay bao man ko nga wa jud kay mo malipay, pero sige lang. Malipay ra unya mo kun inyo yung buhaton ang unsay gustos Ginoo. Kining tanan mga igsuon mao ni ang gitawag og bunga sa atong pagsunod sa pulong sa Dios. Ang akong giingon ang Pag-asa nag-ingon nga gahapon karon ugma 90% nga mag-uwan. Aw atong Huwebes ana niya pag manhiman ra atong giingnan ang mahal nga birhen. Okay mo ming bason mahal nga birhen, okay ra, pero gimo nang tapin anang langit, okay ra pod. Wa gyud, wa giuwan no. Ambot ka karon basi karong gabi pero murag malipay man tingali ang mahal nga birhen gihapon nga maghimo ta sa atong kasaulugan
karong alasay sa gabi nya musumpay ang atong short get together agape o ang atong program. Ngano man tungod kay naning kamot ta dinhi pagtuman sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon mag-alagaray kita, maghigugmaay kita, way pagpinig. So kamong mga online parishioners nga nagsigig tabang dinhi, labi na gyud mong namalit og mga disap, kaning holy pads, kaning emig nga wa gyud puol-puol, congratulations. Dili sad mo di mo magmahay sa magbaha nga grasya gikan sa Ginoo. Nya kita sa dinhi nga naning kamot pag tinarong sa paggamit niining mga gipanghatag nga mga donations para sa atong mga proyekto, wa sad ta magbinuang dinhi og dispalko ani, magbaha gyud ang grasya sa Ginoo. Lain-lain lag agianan sama ni Maria, bisan ang iyang anak gipatay sa iyang atubangan, pero si Maria nakabaton og daghan kayong mga anak, binilyon ka mga anak nga mao ang nagtuo sa iyang anak karon, ang mga Kristiyanos, labi na gitang mga Katoliko. Ug tuwa na say daghan kayong mga anak ni Maria nga tuas langit. Ang pangandoy sa mahal nga birhen, ang tanan gid unta dili maimperno, malangit gyud. Unsaon raman? Magtuman ta sa pulong sa Ginoo. Nya at the end makaingon kita magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Gikatapusang lingi nimong tupad ing na gusto ko magkita tas langit ing na. Basig imong hunahuna adto nas impierno imong tupad. Kasing-kasing mga ngadto gitag langit tang tanan. Ang kuyaw iniglingi nimo ang kadto ng sigiglibak nimo, gusto ko ngita adto tas langit, sa ikaw ato kas impierno animala ka. Ayaw wa gyud, bahala nagkaaway ato ginang dawaton ngadto gitag langit. Sige, manindog na ta mga langitonon.